So, pangutana, kita ang bata, nagdako mutana, nganong magsinulog man ta pagpista. So, atong tabagot, nga anong gibuhat ato na. Isa ulog mato na, pista, dayon na isinulog. Unang-una gid ana, padanglit na ay dunay lula. Ang iyang apo nagdaot. Then grabe gyud kaayo nga tan-aw niya nga maghapit ta gyud mamatay iyang apo. Mao nga nihangyo siya sa Dios, nagampo siya nga kung maulian ng iyang anak, ang iyang apo, kung maulian siya nga musayaw siya sa sinulog kada tuig. Sumanayang siya sa Dios. Niya kay gidugog man sa Dios iyang pagampo. Ang bata na ulian, ayun iskir ang bata. Gani ang bata karon dalaga na. Sa mga kada tuig basta pista usinulog yun siya dire. Tungod siyang saan. Anong bahaton na niya? Nana ato nang mabasa diya sa Biblia. So magamit tag Biblia tungod kay naaman tayo mga kaigsuunan nga dili katoliko. Yung mutanam na sila. So ato silang sultian. Ato silang sangyawan. So nana dire sa Deuteronomio Kapitulo 23, versikulo 21. Sumunay atong mabasa. Kung may gipanaad kamo sa Ginoo nga atong Dios, king nahanglan inyo kining tumanon, kay paninglon kini sa Dios. Paninglon sa Dios. Og sala ang dili pagtuman niini. Sa mga, kung saan mo na maaari, ito ano nagsaad. Kaya mananggingon din sa versikulo 22, apan kung dili ka mo manaad, dili ka mo makasala. Pero kani saad man, kung mulian lang, sa isunulog, hindi ka nulian ng bata, dalaga na ron, mga, nagigito man iyang saad sa Diyos. Kaya naman din sa versikulo 23, tumana gayod ang imong mga panaad sa Ginoo nga atong Diyos. Sala ang dili pagtuman. So mga paano si pista mo sa siya sinulog. Pasalamat sa Dios. So muna siya. Ang sunod na po na itong pangutana, naba sa Biblia. Kaya ito makiksunan, mangitag na sila nga mabasa sa Biblia. Naba sa Biblia ang sinulog. So itong tubag na mabasa. Pero atong hinumduman, nga dunay duha ka matang sa pagsayaw sa Diyos o sa Diyos. Makadungog mga na imong Diyos, naayon na siya. Pero mo na siya kamatang. Mao nga, gipahinumdumang ta ni Apostol Pablo. Muna atong mabasa. Ang giingon ni Apostol Pablo, ningon siya nga diri sa 1 Corinto kapitulo 8 bersikulo 4. 1 Corinto kapitulo 8 bersikulo 4. Muna giingon ni Apostol Pablo, siya nga nahibalo kita nga ang Diyos nagrepresentar og butangad dili tinuod. So muna Diyos. Karon pangutana, kana bang ato ang santinyo tinuod ba? O tinuod. Si Kristo na pagkataon ng bata. Munang batang Hesus Santo ninyo. Muna siya. So tinuod. So dili siya Diyos. So dili bawal. So pangutana na po nato, naba di ay Diyos ng sayo kung sila naa.
Tawag na ito na Diyos naman, di ba tinuod? Ato na siyang mabasa dire sa, natin na mabasa pero sa sunod na pananguban, ang atong kutlo karon kaning sa Exodo Kapitulo 32. So nato di sa versikulo 4. So muna giingon. Bahin ni sa Diyos, Bisaya po sila ari. Kani gidili gid siya. Des Exodo Kapitulo 32 versikulo 4. Gidawat niya ang mga Aryos o gitunaw kini o gibukbo ang bulawan ngadto sa hulmahan, sunay hulmahan. Pinaagi niini nahimo ang usa ka nating baka. So naa sila'y rebolto. Kung may lang rebolto, nating baka. Muna Diyos. Dito dayon, kung sa ilang gibuhat. Ang mga tao miingon, Israel, mo kini ang atong Diyos. Atong baka, ilang binuhat. Muna Diyos. Na naman sila. Ang mga tao miingon, Israel, mo kini ang atong Diyos na nagkuha ka na to sa Ehipto. Kasi nagbuhat sila na. Diyos na siya. Ngayon mo nilani sa Biblia, dagat ang mabasa rin, pero kanilang atong gikuha karon. Dito sa versikulo 17, supay na siya. Nadungog ni Josue ang kaguliyang sa mga tao o bingon siya kang Moises. Nadungog ko ang kagahob nga ingon og gubat sulod sa kampo. Si Moises mingon, dili ka na kagahob sa kadaugan, ni kagahob sa kasubanan tungod sa kapildihan, kundili mga panag-awit ang akong nabati. Kanta sila. Dayon, dire sa 19. Sa dihang nakaduol na si Moises sa kampo, o nakita na niya ang nating baka, katong ilang giporma nga rebolto. Sa diha nakaduol na si Moises sa kampo, nakita niya ang nating baka o ang mga tao nga nagsayaw. So doon sa pagsayaw. Ang tawag na ito na Diyos. Mao nga, nasuko si Moises, hindi man na. Labihan niyang sukua ni Moises. Sukuin niyo lang basahon kini siya nga part, doon na ipampatay gani ay, hindi na panahon. So, muna tawag na ito na Diyos. Gidilig na siya. Karon ang sunod na pangutana, asa man mabasa sa Biblia, kana atong gibuhat sinulog. Ikaw itong isgutan. Kato atong isgutan karon sa Diyos. Yan, ingon San Pablo nga, sahib kita nga ang Diyos nagrepresentar og buta nga, dili, pag tinuod, dili sa Diyos. So naata ako nang mabasa dire sa 2 Samuel Kapitulo 6, versikulo 1. Taman sa 5. Sumunig-ingon. Unya, itigom na usab, si koneksyon ni sa itong kanangan mo na ito sinulog. Unya, itigom na usab ni David ang mga pinili niyang tao sa Israel, 30,000 sila. Unya, biyato si David ug ang iyang mga tao sa Bali-Huda aron pagkuha dito sa sudanan sa kasabutan sa Dios. Katong sudan sa Ten Commandments. Ang Ginoo nga labing gamhanan nga naglingkod diya sa mga kirubin. So ang ilang gikuha katong na ay kahon siya, doon ay Ten Commandments isulod, doon ay mga rebolto dito. Duha ka rebolto sa anghel. Pangutana, gidili man ako itong rebolto. Exodo Kapitulo 20, versikulo 3. Ang gidili na, katong isinata itong Diyos. Pero kung imo na ibalay sa pagbasa, pag abutan na sa Kapitulo 25, ningon ang Diyos nga, pagbuhat og rebolto. Kung natin rebolto. Kung man ang gidili. Ang gidili katong Diyos. Bawal, gidili siya. Naman ang kanina lang gikuha, na rebolto sa anghel, duha ka buok. Yun ito sa mga Ten Commandments. So muna ikagda nila ang sudanan sa usa ka bagong karumata gikan sa balay ni Binadab nga dito sa tumoy sa kabungtod. Mo'y nagdala sa karumata nga gikargan sa sudanan si Usa o si Ahio, ang mga anak ni Abinadab. Si Ahio mao'y nagiya sa karumata. Si David ug ang tibok banay sa si naghudya ka atubangan sa
Ginoo. Pinaagi sa mga aliwiton o mga lira o mga alpa, mga tambor, mga kantanyita o mga piyang-piyang. So man yung mga instrumento nila niyadto. So nagkanta sila at abangan sa Dios. Pero sa may dito, revolto sa duha ka anghel. Ngoni para sa Dios. So man kita dito ningala nga nigsaya tug sinulog na ay revolto sa Ginoo. Ang ila kanin diri anghel man. Kung magpakatao sa Kristo rin panahon na. So, pagabot diri sa 13, doon sa may kapitulo 6, versikulo 13, sa diha nakalakaw na gunong kalakang ang nagdala sa sudanan sa kasabutan sa Ginoo, gihalad ni David usa ka turo ug usa ka tingbaka nga tambo. So doon na siya paghalad sa Dios. Sa musab di sa ato ang pagsayod sinulog. Kakita, sa dili pa magsinulog, doon ay buhatang mga santos nga misa. Magmisa una. Sabi na itong wala pa'y pandemic. Pag human sa misa, sa naman tayo programa, pag pakita ng mga sinulog, sa Cebu man ang original anak, manang sinulog. Suba ba tabok sulog. Sinulog muna siya. So, ikan sa Cebu, nabot ka sa ito. Sa mga original. Pero, kunikta na dari sa Biblia. So, doon na tayo presentasyon diha. Pagkahuman na, kung kabantay mo, kami maglinya namin na kay buwagi ang sato ninyo. Diretso na kayo ng diha. Sugod na dayon o sinulog. So, misa una. So, mo po na gibuhat ni Haring David. So, na sa Biblia. So, naghalad sa si Haring David. Kaya mo manay pamagi nila naghalad sa Ginoo. Na doon na sila, nagyaw sila. Muna yung mga sistema nila, nanak diri sa Old Testament kung yun yung basahon ng Old Testament. Pagkahuman ana, o misayaw si David, taman sa ginhawa at tubangan sa Ginoo. Amo na ito gibuhat. Man sa Santos nga Misa, dadon diha ang santo ninyo, sinulog na dayon. So muna gibuhat ni Haring David. Doon na sa Biblia. Ang ingon dere, o misayaw si David, taman sa ginhawa at tubangan sa Ginoo. Nagtapis David o paraptong ngalino, busa kidala ni David o sa mga Israelita ang sulan sa kasabutan sino inubanan sa mga singgit o tingog sa trumpeta. Musad na sa atat dog singgita. Pit, senyor. Sikit na ito ka na. Pit, senyor. Then na po yung mga tugtog. Mumanay ng gibuhat. Si David doon sayaw. At tubangan sa Diyos. Pero ang tuwa dito, katong kahon nga 19 commandments o katong revolto. So wala gidilis sa Biblia. Dayon, sumpayan na, sa pagsulod na sa sudanan sa kasabutan sa Ginoo, sa siyudad ni David, si Mikal, sawa ni Haring David. Si Mikal, anak ni Saul, milantaw sa bintana. So liwas siya mga sinulong. Itong asawa ni David, si Mikal. Pero kung ato ning tunan, so sa sunod na higayon na lang, nga silutan ni siya. Dahil. Dayon, manigingon. Sa pagsulod na sa sudanan sa kasabutan sa Ginoo sa siyudad ni David, si Mikal, ang anak ni Saul, milantaw sa bintana. O nakita niya si David nga naglukso-lukso o nagsayaw-sayaw at tubangan sa Ginoo. So naasa Biblia sama sa ibuhat nato panahon sa pista sinulong. So natin basa sa Biblia. Musayaw dayon singgita pet senyor nana sa Biblia. Nasuko ba ang Dios na ba kay mabasa na nasuko ang Dios tungod sa ibuhat ni David? Wala. Isa may nasuko yung asawa si Mikal. So, sa sunod nato na siyutan si Mikal gisilutan na siya sa Dios. Mao ba do kay nasuko man ang iyang asawa di sa versikulo 21, o giingnan ni David si Mikal, gihimo ko kini at tubangan sa Ginoo nga nagpili kanako labaw sa imong amahan. Ug labaw sa tibok niyang banay kay gihimo ako niyang hari sa tanang Israelita nga mao ang katawhan sa Ginoo. Busa maglipay ako at tubangan sa Ginoo. So muna ang atong gibuhat panahon sa pista ano magsinulog ta. Naglipay ta, nagsadya ta, nagpasalamat ta sa Dios. Bawal ba sa Biblia? Dili. So mapasabot nato sa bata o mapasabot nato sa tumikaysyonan nga
dili sila matubahin anak. Kaya di ko nung basa sa Biblia. Nasa Biblia. Sumuna itong gigilutan karon.